Mipanaw na sa edad 88 anyos ang pinakaunang Latin American nga Santo Papa sa Romano Katoliko nga simbahan nga si Pope Francis kagahapong adlaw Abril 21 human niini masinati ang stroke ug cardiac arrest sumapa sa report sa Vatican. Gianunsyo ni Cardinal Kevin Farrell ang maong balita pinaagi sa Vatican Channel. Dungag pa niini nga na-comatose pa si Pope Francis sa wala pa kini dayong nabugtuan sa ginhawa. Dili lamang kay lang infection ang nahimong hagit sa panglawas sa pontiff apan nasinati usab niini ang taas nga blood pressure ug diabetes. Kinumduman nga dadala pa sa tambalanan sa yuning tuigang Santo Papa human kini maigo og double pneumonia. Ang maong balita nakapakurat sa katawhan human nga kahinumduman nga nakahatag pa ang maong pontiff og higayon atol sa kasaulugan sa Easter Sunday sa pagpakita nini sa publiko sa St. Peter's Square. Taliwa sa abiso sa mga doktor sa pagpahuway lang usa sulod sa 2 ka buwan human kini makalingkawas sa pneumonia sumapa nga padayon kuno gihapon nga mitrabaho si Pope Francis. Gihinumdum usab sa Vatican mga kabilin nga hangyo sa leader sa Romano Katolikong simbahan nga parte usab sa final testament niini nga gusto niini nga ilubong sa Basilica of St. Mary Major sa Roma ug dili sa St. Peter's Basilica sa Vatican kumpara sa nanglabay nga ni Mipanaw nga mga pontiff. Dungag pa nga hangyo niini nga gusto niining walay dekorasyon ang iyahang lubnganan. Wala pa may pinal nga mga adlaw nga gianunsyo alang sa haya niini apan gipanglantawan nga sa Biyernes o Domingo kini ipahigayon. Nasayran usab nga mag-abot ang mga kardinal alang sa usa ka meeting karong adlaw subay sa pagpanaw sa Santo Papa.